chop tag laham or sheep. Mo ni ilang pinakakarne dere guys. Ganahan kay ni sila ni. Kunya kay dili man ko pwede mag-chop sa babaw. Dere sa lug lang. Ako siyang gina-chop na kuan ako iyang unod. Pinaghihiwa-hiwalay na ko. Ikat na ko siya. Tama-tama lang. Kay ilahan na po ning paluto na po ning pinalive. Dami siya guys, no? Mura siya kanding. Pero makabughat lang siya. Ambot lang sa inyo, mabughat ba mo ani? Kaya akong kaagyan ni nabughat ko sa sheep. Unang karon di na ko mukaon. Itilaw lang yun ko kay lami lagi daw. Lami man siya pagkaluto. Ako na yung dali-dali on kay. Hapon na. Dili ko salog ng chop kay kung sa banggira daw. Basig mabuak daw ang ilang banggira. Kay mga dili kayo por gahi ba. Ilang banggira. O nang dili salog. Kay bahalag magtingog-tingog. Bahalag magtingog-tingog salog. Salog man. Kay kung sa banggirahan. Basig mahugmak. Maramol good. Pero lahi yun ang banggira nga. Machap-chapan guys. Tigahi ka ni mga buko gani. Ako anong gipangusga yung taman. Kasta yung kahia. Napay kutsilyo yung habol. Wa man na usod bairan diri sa Saudi eh. Seryoso kay kuha ni guys kay nagdali ko sa oras ani ba. Kay para pagmata ni madam, humana ko tanan. Gi-frozen ni siya. Basta na ang mama ni madam, magluto yun may sheep. Na okay na. Ako na ni baluto sa tanang tibok silupit. Kana siya kay patak. Sanggaya. Di mo ni makayo eh. Magani kay napod ko'y pagka kuanda. Talin sa pagkatay. Muna ang pagiging kadama, di gyud lalim. All around yung katanan. Usahay. Tagal. Kuan ka. Daghan kayo ni nakarni ba? Hantod karon gani, wa pa nahurot. Sulod sa refrigerator. Kahit pa ni siya kaya nag-frozen. Pero makaya-kaya rin ako ni pas gichap na dayon. Ako ang gitakuan ng unod. Pasiperate ako sa bukog. Kay gahi kayo dili na makaya sa kutsilyo bukog. Ako na siyang gidibone. Mana. Bahala magluto silang daw kayong bukog sa kaldero. Gidibone ako ni siya guys. Napay kutsilyo habulan. Huwag usahay ang kadama, mahimong latari, maestra, kusinira, all around you day. All around you ta diri sa mga bansang kamil. Tigid ta mawadaan ko so guys. Human na itong lampornas, kaon na yun. Kaon mo si unsa. Kung kagiron ka, stop sa. Ako, stop sa ako kaong ship kay bughat man ko. Kahit ni ba? Sapata man guni ng bukog. Legs.